Hi ladies and boys, welcome back again diri sa tuang YouTube channel ug karon another confession na sab nga gikan sa Yusinian Freedom Board ang atong basahon. Pero before ana, always gyud ko nga nagapasalamat sa mga kanunay nga naminaw sa itong mga audio stories diri sa YouTube. Sa mga nag-comment, sa mga nag-react, ug especially sa mga nag-sponsors through GCash, daghang salamat kayo ninyong tanan. Special thanks di ay kang Rose, salamat kayo si muhang sponsor. Ug syempre sa mga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe ug palihog na lang po kog tupulok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre kung namoy mga shoutouts and more ay mubasa na tagbalik sa inyohang mga comments mo nang comment down below down lang mong tanan. Bitaw ladies and boys karon, ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ako sa pangalan nga Kath, kay liwat kog iring mga oras. Bitaw. 28 na ko. Dili lang na ako i-describe akong kaugalingon kay basig masuya mo. Charing lang. Bitaw, way back years ago, nahimo kong biktima sa love kay nasakpan ako sa akto kong ex nga naay gisimba nga laing bae kay hinimbahon kay to akong ex. Sa sobra kay hinimba, nilapas na sa langit. Ug wala ko makapugong sa kong temper maong nabagnos ang baga nga nawong sa kong ex nga sa altar mismo. By the way, dili siya gwapo. Dako siya buho siyang ilong. Ug bisag baho siya ilok, ako siyang gilove gihapon. Abunda pa siya Rexona kay ako'y supplier ana. Gipaotang pa nako na siya aron mapalit niya iyahang dream nga motor, pero sa kaadlaw nakita mismo sa kuang duha ka chinita eyes nga naay nakadikit niya ng murag tikit. Murag gilangkat o gitagod-tagod o gitamak-tamakan o gisilhig ako ang heart. Gusto na akong singgitan siya taksil. Pero wala na ko buhata kay di ko gustog mag-iskandalo sa simbahan. Tinuod, sa simbahan pa na ako siya nasakpan sa balay ni Lord. Kaingon kog holy ang simbahan, pero makasulod banday pod ang mga ahak. Lami lang kayo sa bligan o usa ka container nga holy water akong ex aron mahinlo iyahang pagkaahak. Gibulagan ako siya daya. Nganog magmantiner man kog bahog ilong. Eos. Pero nasakitan sad ko adto kay true akong love niya. Sa 2 years namo siya lang kanunay ang ginasuplayan nako Rexona. Gina-comfort ko sa akong mga friends nga kalimtan na lang ang bahog ilok na ko nga ex kay di niya deserve ako ang beauty. By the way, my 3 friends are gays. Kami lang ni Kim ang true flower. Hide na lang na ako silang tulo sa name nga Jojo, Che o Jaja. Kay basig majumbag ko nila ma-mention ilahang names dere. Then one time, gi-invite ko nila nga manlaag daw may aron dili na ko mag-imo. Ingon sila nga mangadto daw may langit. Bitaw. Ingon to si Jaja nga mangadto daw may sa palasyo sa mga Adonis. Nitubagpod ko nga dadon ko niyo gay bar. Never. Daghang maniak dito. Tubagpod si Jaja nga no, it's the opposite, Mads. Ikaw ang mahimong maniak. Dani katawas siya. Ingon po daw akong isa ka amiga nga sige na Mads, ikaw ra ang wala maka-experience. Si Kim enjoy kaayo. Laway-laway pa gani. Then perte niyang pangatawa. Hingon pa si Jeje, nga libre atong beer at Mads kay Cassin ako ang manager. Pagsuot lag lig-on nga pante kay basig mabugto na dito. Og perting pangatawa siya nila. Dili lantad nga mga gay silang tulo. Kay dili halata silahang mga sinuotan. Ginasilosan gani isa kong ex si Jeje kay mo ay pinaka-close na ko. Nilantulo si Jeje ang pinakagwapo. Sayang kayo ihang jeans. But of course,
Wala pa ta masayod sa future basig makatuhog ni girl. Basta kay dili na ako. Sumoto nga napagos ko nilang duha nga mulantaw og mga agogo dancers. Wala pa to silang Kim og Jojo kay niuli silahang mga lungga. Kami lang tulo. Puslan man nga na heartbroken ko, mulantaw putag unsay langit. First time yun na akong makasulod og inato na bar. Ni-promise ko ni Lord nga one time lang to na ako nga himuon, kay heartbroken ko. Hadlok ko nga basig na ay makailan ako sa sulod. Kipangatawan ko sa duha sa kong gisuot. Naka-leather jacket, pants, cap, ug naka-eyeglass pa dyan. Binuangan pa ko ni Jeje kung asa daw ang shooting sa probinsyano. Dahil nikatawa siya, ingon pud ko, nga Mads, ayaw ko buti kay basig mabungkag na imong hinapay. Hingon si Jaja, pananghid biyaha og mo take out ka kay kami assist. Then perting katawa niya. Itubag ko nga, mo take out og pagkaon. Itubag siya nga, yes Mads. Unya siguruha nga daksa, aron worth it ang kanon. Tubag ko nga, mga bayuta mo, igo ra ko mulantaw og dili ko mo take out. Di ko parehas ninyo. Sa moto nga pag-enter na mo, wala pa'y nag-perform nga naka-reserve pa daan na mong pwesto nga dool kay sa stage. Ang manager pa ang nag-entertain na mo kay lagi ig-agaw ni Jeje. Free drinks pa min. Wala nagdugay, hanisugod na gadim ang lights. Kay naanak ko no'y mag-perform. Nakainom ko straight usa ka baso nga beer kay ako'y nakulbaan. Pag-start sa music, hapit ko matuk-an sa nisayaw nga guy. Oh my God. Murag mulugwa akong mata. Maayo na lang kay akong natabunan. I-start pa lang nakasampit jud ko Ginoo ko taba. Ando kabayot na akong kauban, mura nagnangabua nga sigig-singgit. Kinsay dili makasinggit nga naay mga pan nga hot pa kaayo nga sa middle part. My God na lang jud. Ducks for sure. Usa siguro sa mga requirements nila, ang size. Ang bitaw. Motong napatabo na lang ko sa kumbaba, kay ni samot o kabiga ang sayaw. Diha pa'y mga nisunod nga laing mga dancer nga mga flexible kayong lawas. Pasalon taon ko sa kong mga sala, kay nitoto ko sa usa nga gwapo, ug niambog akong mata sa kapugon sa ubos. Dak sa jod kaayo. Natangtang gud nako akong eyeglass aron ulay sa gabal. Pero nakaladok na pud kog laing baso nga beer kaysa kuha man ni tanaw ang gay ug ni atubang sa among dapit. Ug didto nag-grind sa among atubangan. Mura yud kog gisugba. Nindot man di ay sa impyerno. Cherry. Lami kay mo singgit og i-grind mo pa baby. Ningon pa si Jeje nga, Hamads, bukahag tarong imuhang mata. Ayaw pamilong. Hingan pa si Jaja, ikaw gitanaw Mads, Diyos ko Lord, come to us baby boy. Wala jud ko makatingog kay gwapo jud ang guy, dahil ng abs, havern, gasinaw-sinaw pa nga murag lechon. Gihap na ako, 4 packs nga pan jud. Lami mo request og free taste naman. Napanganga na lang pud ko kay iya akong gikidahatan. 2 times while nag-sexy dance siya. Grabe nga manindog ang tanang buhok ni mo sa lawas. Giyog-giyog na ko sa mga bayot na kong kauban kay nganong sa kuha nagpapansin. Sala ba na ako nga attractive kay ko bisag naka-leather jacket. Bitaw. Lami kay mo giling-giling si guy. In the end, napuno kog bunog sa duha ka bayot kay murag si Pacquiao ang nihapak nako. Yon si Jeje nga Mads ikaw na. Bisag mura kag si Cardo Dalisay na attract nimo sa Ricky. Nangutan ako kung kinsay Ricky. Tubag siya, nga kadtong ni giling-giling nimo da. Kalimti na tong imong ex nga bahog ilok kay nangutan na daw si Ricky sa kong cousin o kinsa daw tong kauban namo, which is ikaw. Tubag ko nga, Mads, bag-o pa ko na heartbroken no. Wa pa ko ka move on. Unya macho dancer. Mads, maayo pag manguyab kog mag-uuma. Tubag siya nga, for your information Mads, di lang to macho dancer sa Ricky.
na natoy business. Tubag ko nga, pila nakakabayot na hilabdan na naman. Napalang na AIDS. Tubag si Jeje, FYN again mads. Dito siya pwede ma-take out. Next Sunday join gihapon ta. Nitubag ko nga, musimba ko. Ngayon po si Jeje, mapagkahuman ay. Tubag ko nga, wow, nighuman og simba mo at to gay bar. Huwag napay labaw sa impyerno, modyo na akong dulngan mans. Mga bad influence yun kani ako mga barkada, pero bisag inana sila, dako kog trust nila. Sa mga to nga next nilang dong sa bar, wa na ko ni uban, kay nag-prayer vigil ko sa akong mga nahimong sala. Habita. Pero the next pa jud, gipas-an na jud ko ni Jeje, kay paubanon nila, kay last na daw nga di na ko nila ubanon sunod. Laing promise na po na ako ni Lord nga di na jud ko mausap. Kausa na lang. Ato nga time, kompleto na ming 5. Dol gihapon mi sa stage. Pagsugod sa dance number sa mga agogo dancer. Oh my God. Last na lang dyan ni Lord. Promise. Nakasyagit yung apel kay action na maghubo-hubo ang isa nga gagunit na sa garter sa brito. Pasaylo adjud kay wa adjud ko na milo. Pero natukan ko sa mani nga ako ang gikaon. Kay nikalit lang og plaster si Ricky sa tubangan sa Montaibo. Og nag-sex dance. Pwerte na akong kurata. Pasaylo atawon ko Lord nga gi-check na ko ang middle part og dax ba jud. Pero confirm. Dax jud bisag ni tago pa. Tanaw pa lang daan, mura na kog na virgin. Bitaw. Ipaningot pa kog maayo kontra sa mga nag-perform nga murag ako ang nisayang. Hot kayo ang mga dax. Again, sorry Lord. So after adto, never na ko nga ni uban nila. Si Kim kay dili na pod kay busy na ang tulo kabayo tog ang perfect attendance ditong dapita. Pero one day, nanay nag-friend request na ako. Nagtalikod ang profile pic na nakatopless. Likod pa lang daan, dessert na. So ang mag-inana, add dayon. Pag-accept na ako, my God, ginervyos ko kay si Ricky dayto. By the way, gwapo yun siya guys. Makabidla ko pante. Mga gwapo dyan ng mga agogo dancers. Siyempre, lain pod kaayo og mudawat sila taginoton og naong parehas akong ex. Bankrupt jud ang bar kay Ludon. Sa moto, nga nag-treat og dinner si Jaja na mo 5. First time in history nga nag-treat ning bayuta kay tihi kayo. Nag-wonder ko unsay nakaon. Pero na-shock na lang ko guys kay niabot si Ricky. Guwapo kay siya, samot naka-formal pero mas hot siya kung naka-brief lang. Bitaw. Ang mga trader nga bayot og Kim giset up manday ko. Gipalain mi lag table nga kamirang Ricky. Walay kabutangan sa kong nervyos dyan. Nagpasalamat siya sa pag-accept na ko niya sa Facebook. Nangutan na og first ba na ako sa inadto na bar. Unsa daw na feel na ako, sa mga hobbies na ako o ganong ganahan ko sa kong hobbies. Question and answer portion lang may. Halami kay siya ka istorya. Mura gi-interview lang kong boy abunda. Padong namin na human, ni-request siya pwede bang mautro to na mo nga kami lang duha. My God. Kami lang daw duha. Na-loading jud ko kadjot kay di pa ko ready nga mawerla. Hingon si Ricky, nga I mean sa restaurant lang na mo sa treat ka na ako dinner. Tubag ko nga, ubanon lang na ako bisag si Jeje lang. Tubag sa Ricky, sige sure, pahugaso lang na ako siyag plato dito. Dayon na nga tawa may doha, og my God jod, naa siya'y dimples. Sakto si Jeje nga dapat magpantik og metal, nga naipadlak aron dili dali mahupo. Bitaw. Sa moto nga day off na mo sa work, kaming Jeje ang nibisita siyahang newly owned restaurant. Grabe pila kay sweldog agogo dancer nga makadato man siya. But FYI, di pa ko serious aniha. Gisakay-sakay lang na ako si Ricky kay aron maka-move on ko sa kong ex na kong bahog ilok. At the back of my mind, sharing. Agogo dancer siya so possible nga motira po ni guys mong nakatukod og restaurant.
100k per night siguro ni siya. Duda ko sa giingon ni Jeje nga dili siya ma-take out ug naboy possibility nga gay pod siya parehas na ng Jeje. Wa lang migawas ang baho. Taray pa jud ang resto ni Ricky nga sosyalin. Kaingon ko og karinderya style lang. Motuon na jud ko nga makadato ng mahimog agogo dancer. Bitaw. Dili anday si Ricky ang owner sa resto, napod siya business partners. Taray, and take note ha, gwapo po dihang partner. Kayon kog parehas nga dancer ni Ricky, pero dili. Di daw siya makapasar sa audition kay gahe siya lawas. Ang lawas lang baka ang gahe. Ang bitaw. Nangutana pa na si Ricky kung na ba ko'y lahing Chinese. Nitubagpod ko nga, wa man. Sigira na kog bitad akong mata every morning, mong inanin eh. Taniingon siya, smile daw ba? Tubag ko nga, ha? Nga naman. Yun si Ricky, basta smile daw ba? Ni-smile pod ko nga pinagawa sa ako ang pearly white teeth. Dayon, nakuratan ko kay akong gipicturan siyang phone. I'm so overwhelmed. Sharing. Yun si Ricky, mas gwapa ka sa personal. Tubag pod ko, sumangot ko sa picture. Ana lugar? I mean, gwapa ka sa picture, pero mas gwapa ka sa personal. Tubag ko nga, ayaw na ko ilaraw eh. Pakyut ko gamay bisag kahibalo na ko sa mga galawan aning Ricky. Playboy kayog sinultihan. Halatang professional kayog babae. And for sure, sa mga bayot pod, maong dako og tips nga nakatukod ganig restaurant. Nangutana si Ricky kung single ba daw ko. Nitubag ko, yes, pero not available. Nangutana si Ricky kung ano daw. Nitubag ko nga, sa ako lang. Tubag si Ricky, nga wala pa ka nakamove on di. Tubag ko nga, syempre nakamove on na. Di lang sa ako mosulod og bago na po. Ngayon si Ricky, so maghulat pa day ko. Feeling shock ko, bisag kahibalo na ko nga first pa lang nga na siya intensyon ako. Taas kog ilong no, mo nang dali ra ko makasimuhot. Bago pa lang mi nagkiila, unya go dayon. Never. Bisag wild kog imagination, conservative pod ko. Charing. Pero ang bahog ilok na ko nga ex, sigig pangayo og second chance na ko. Pero nun kag punito na ko siya. Ang mga basurang gilabay na di na pwedeng kuhanog balik. Wala na siguro itig supply og Rexona niya, maong nga Lisbo na siguro yang ilok. Bitaw. Sa matong aron di na siya magsinamo akong ex og mamatay siya sa kasuya. Gigamit na ko si Ricky. Nagpaka-close ko niya. Silang Jeje pod supportive kayo kay kayon sila dawato na dyan ako si Ricky. Pero gusto lang dahi kinako nga pasoyaw na kong ex. Sa mga pictures kauban ako si Ricky. Agbay-agbay pa. Sandig-sandig pa ko siyang abaga. Pero wa jud toy meaning ako. Pang-post lang jud sa kong social media ba. Daghan ang mga mo comment nga kinsa daw ni. New boyfriend ba daw na ako? Bana ba daw na ako? Siyempre, no comment ko nga murag showbiz nga mo heart lang lugar sa mga comments. Nagka-close jud ming Ricky pero as a friend ra para na ako. Kay mahadlok lagi ko nga basin daghan siya gisabi. Pero atong last New Year, 2018, dili na ako makalimtan ang pabuto nga hinimo ni Ricky. May gadget kayo. Wa ko mag-expect nga inadto ang mahitabo namo. Sobra pa sa bakos ni Judas nga pabuto. Nag-organize og year-end party ang resto nila nga Ricky og invited jud ko. Actually kaming 5. Nagkatag ang mga agogo dancers sa palibot. Pero naka-formal tanan sila. Dili pares dito sa bar nga one-piece ray suot og bakat na bakat. Tapok-tapok lang ba, syempre mo'y ampay sa tulo ka bayon. Nagpa-games pa sila while naghulat nga mutual. Wala jud unta ko mo apil, pero gibira jud akong buhok ni Gigi. Kay paapilon ko og ang resulta, nagbugno ming Gigi. Kay di lagi ko mo apil. Bisag ibala pa ko kanyon kay ang pag-games na partner. Pero pag duel ni Ricky, wala ko kabaliban. Kay basin ipaluwa niya tanan na akong nakaon. Pero aha kay nga games kay newspaper dance og si Ricky akong partner.
Gikulbaan jud ang ako. Bitaw. Pag-on sa music, mga agogo dancers man di ay kasagaran ni Apple. Piskot. Mura kog kahilakon kay nisugod na sila gisayo. Ug ako mura kog kabara nga giuso kay wa na malihok. Nakakanga na lang nagtan-aw ni Ricky nga grabe makagiling. Lupig pang sex pa. Nagkagamay ang newspaper. Nagka-close pod mi nga Ricky hangtod sa giarsa na jud ko niya. Kay di na maigo amon tiil. Og nakasapatos biya pod mi. Kay gusto daw niyang madaog. Pero may gihadjod. Hard kayo. Hard chest, hard arms. Hard shoulder and head. Hard stomach. And below the stomach. Basta uban pang mo hard grabe. Bitaw. Bisan pag dili mi ang nadaog, worth it ang experience. Pero wala pa nahuman ang experience nako diha. Wala ko nakapugo nga makainom og daghan kay na-realize na kong mahuman na lang tuiga, wala pa day ko maka-move on sa kong ex nga naay kili-kili powers. Tungod sa kahubog nako, wala ko makatuod og asa dapit ang CR. Si Ricky ako nakitaan, so siya ang gipangutanan nako og gikatawan ko niya kay wala na ko makatuod. Giubanan pa ko niya kay sulunon ang CR. Hugmao na jud ni. Wanaw kay balo nga no to kay nakita na lang nako akong kaugalingon. Nga naki-French kiss kang Ricky. Init na jud akong gibati this time. Ug wa nako makibalo unsay akong buhaton. Basta gipasagdaan ra nako sa Ricky. Wala nako sa akong kaugalingon sa gidala nako niya sa laing kwarto. Nadi ay secret room sa restaurant nila. Pero wala na ko kapangayo o explanation from Ricky. Kay hat na kayo. Di sila ba na sa kalayo among lawas. Wala na ko kahibalo sa unsay bation ako. Especially sa niluhod na si Ricky. Huwag ikaon ko. Nakakadyaligyan. First time to na ko nga mura kog time bomb nga nibuto. Kanang mura kag gisaniban og daotang espiritu og makalitan. Naluya na jud nga wa pagani mi sa main event. First attempt ni Ricky nga ipasulod. Nasagpa yun ako siya. Kay murag naay ni sulod nga kahoy sa kuha. Second attempt, gigunita na ni Ricky akong duha ka kamot. Aron dili na nako siya masagpa. Pero naingkib pud nako iyang lips kay gidistract kuno ko niya. Gadugo iyang lips. Patas na mi. Naay ni dugo sa kuha og siya pod gipadug-an ako. What a bloody New Year jud. Pagka third attempt, dito na. Shoot na sa pangan. Tanang nagunitan nako ako ang nakambras kay nisabay man si Ricky sa buto-buto sa gawas. Sunod-sunod pod ang pagsulod sa himayang nahunla. Og ang last pump was a Happy New Year. Hindi.